Mga igsoon, maayong buntag kanatong tanan. Adlawng Huwebes, Pitsa 20 City, sa buwan sa Agosto 2020. Aniya na usab kita karon aron dugang pagpasabot sa wa nato isabti. Pilipinas, bangon Pilipinas, sidlak Pilipinas, kayang panahon ana-ana sa imong mga kamot ang kadaugan. Mga igsoon kong mga Pilipinhon, kita mao'y gitahasan og dakong misyon sa langit sa pagmantala sa maayong balita sa mensahe sa Dios aron mulukop kini sa tibuok kalibutan. Unsa may mensahe sa Ginoo nga ipalukop sa tibuok kalibutan? Ang mensahe ni Kristo nga ipalukop sa tibuok kalibutan mao ang pagtulunan nga gitudlo sa iyang Santa Iglesia Katolika. Subo palandungon kay gipahunong kini ubos sa kagahuman ni Satanas, ubos sa pagtugot sa Dios, sumala sa pinadayag 13:5 City. Gihatag ang kagahuman sa mapintas nga mananap aron mangandak og mupasipala ngadto sa labing makagagahom sa nga tanan nga mao ang Dios ug sa tanan niyang mga langit nung binuhat lakip ang balay alam puanan. Busa tungod kay niya na padung na muhari ang daotang elemento sa kalibutan karon nga gipanguluhan sa globalist kinsa gipalihok ni Satanas. Pilipinas, bangon! Kay ang kadaugan gisagon sa imong mga kamot. Pilipinas, bag-ong Jerusalem, bangon! Kay miabot na ang panahon. Sumala sa Isaiah 61:1-3. Takyupan ang kangitngit. Apan ikaw akong nasod ka pinili, musidla ka, mulandag ka sa tanang nasod sa kalibutan. Kaya ang imong kahayag na baniog sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa imong magkusganong kampanya pagpasabot may tungod ni Kristo. Siya lamang ang Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari, Diyos sa mga Diyos. Pinaagi sa pinadayag 17:14. Dili mahimo nga maghinugpos kita nining atong misyon nga sawan ato isip mga Pilipi, isip mga Pilipino. Sumala sa pinadayag 21:14. Kitang tanan lunlon Pilipino, lunlon Pilipi, ug si Pilipi usa sa mga apostoles sa Ginoo nga gitukod ibabaw sa syudad nga mao ang paril sa syudad nga sukaranan sa kamatuoran kinsa mao ang 12 ka mga apostoles naa diha ang Pilipinas kinsa mao si Pilipi. Busa ang syudad nga gipasabot mao ang Pilipinas nga mao ang bag-ong Jerusalem nga mao'y gipasabot sa Isaiah 61:1-3. Bangon bag-ong Jerusalem, Samara, bangon Pilipinas, kay misidlak na ang kahayag sa Dios diha kanimo. Pinaagi sa atong kahiusahan sa banwag sa tibuok kalibutan ang kahayag ni Kristo, kay si Kristo mao ang kahayag sa kalibutan. Walay laing kahayag sa kalibutan gawas ni Kristo lamang. Kung sa sulti ni Kristo, ako ang kahayag sa kalibutan. Busa ta si Kristo mao ang kahayag sa kalibutan, ato kining ibutang sa atong kasing-kasing isip kitang tanan mga Pilipino nga mo'y pinili sa Ginoo sumala sa pinadayag 21:14. Tungod nini mingon ang Ginoo, matud pa niya. Paradaan ko, kangit-ngit ang kalibutan. Tikyupan ko sa kangiog ang kalibutan. Apan ikaw, o akong nasod nga pinili, mulamdag ka. Matud pa sa pinadayag 3:9 nga ipadala niya ang dagkong mapintas ng mga katagman nga maabot sa kalibutan. Apan ayaw kahadlok akong nasod nga pinili. Kay gisulayan ko lang ang tanang tao sa tibuok kalibutan. Kung kini ako ba? O sa may gisulti, kasuwat ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:1-4. Giingon diha, sa dili pa mo balik ang Ginoo sa kalibutan, moabot una ang taong yawanon, og mosuroy kini sa tibuok kalibutan, og malansisan ang kalibutan.
Og tungod ni ini, wa hapit halos wa nay mahabilin ang iya sa Ginoo kay nalansisan ang tibuok kalibutan nigabot sa taong niyawanon. Asa mabasa 2 Tesalonica 2:1-4. Og kining taong niyawanon nagigamhan sa Illuminati kini mo'y mulusan pagpakig-away batok ni Kristo og sa iyang simbahan. Og karong sunod buwan September mao ang katumanan niining tanan. Ilusad ang one world religion. Krislam angan sa tinhuan. Kristo pa ba na? Ngalan pa ba na ni Kristo? Nagiwali nato sa tibuok kalibutan? Dili na. Krislam na. Nagapasabot nga gigamit nimo angan ni Kristo, gigamit nimo angan sa Islam, nagpasabot nga gikunayban sa duha Krislam equals matawag nato og isuka ko ikaw. Asa mabasa? Pinadiyag 3:15. Di ko gusto bugnaw, init-init ka isuka ko ikaw. Nagpasabot, may gamit kang Islam, may gamit mo ka sa tinuan Kristiyanos. Busa, duha ang imo gitumban, dili mo sagot ang Ginoo niya na. Kung adto ka sa kangit-ngit, ngit-ngit na lang. Kung adto ka sa kahayag-hayag na lang. Dili ko kay ngit-ngit, hayag-hayag. Isuka ko ikaw, bugnaw, init-init. Pinadiyag 3:15. Kung naata ni Kristo, atong ambingan ang atong paghigugma ni Kristo, kasi Kristo lamang ang wa nay lain nga makaluwas kanato sumala sa buhat 4:12. Nini atong kapanahonan karon mga igsoon, bangon Pilipinas. Hapit na moabot ang imong kadaugan pinaagi sa makusganon nga paghinawiray natong mga Pilipinon. Kay kita mo'y gisugo, gitagaan tag misyon sa Ginoo sa pagwali sa may balita sa kalawasan sa tanang tao tibuok kalibutan. Sumala sa pinadayag 10:11 nga matud pa iwali mo pag-usab sa tanang nasod sa kalibutan ngadto sa tanang lahi, sa mga hari, sa mga pinulungan ug sa tanang mga tribo sa tibuok kalibutan. Iwali mo pag-usab. Nganong pung pag-usab? Unsa ba ang pung pag-usab? Tungod kay nahunong ka na. Nganong nahunong man? Tungod sa 42 ka buwan nga gitagaan og kagahom si Satanas sa pagmando sa tanang nasod sa kalibutan. Kung iya bang malamoy, iya bang mahagkom ang tanan nga mutuo ni Satanas pinaagi sa globalist. Igsoon dili alim ang papel sa Pilipinas. Tibuok kalibutan ang nakig-away ni Kristo. Pinaagi sa globalist, pinaagi sa mga dagkong leader sa gobyerno, dagkong leader sa simbahan, nagkaiusa, sumala sa pinadiyag 13:1-2, pinadiyag 13:11, nga simbahan o gobyerno, nagkahiusa, pinaagi sa paggukod, sa pagluto, sa pagturunan sa Ginoo, o gigamit ni Satanas ang duha ka dagkong institusyon, nga mao ang gobyerno, mao ang simbahan. Dili lalim, kaysa man lang ang dunay katungod sa pagsukol niini, kadto lamang nasod nga gipili ni Kristo sumala sa giingon diha nga Isaias 24:15, akong nasod nga pinili mao lamang ang makig-away ngadto sa mga kaaway iya sa tangitngit. Kinsa man na mga globalist nabay nasod magtikaw-tikaw nini dili wa nga naman kay Pilipinas the only Christian of the holy siya o kini lamang ang may katungod sa pagsukol sanglit ang ubang mga nasod tumbalubo way klaro mituo ni Kristo bahimong mutuo mahimong dili nga naman inat-inat ang ilang pagtuo kay way lig-on nga sukaranan sa kamaturan. Ingon nga ang Pilipinas lig-on nga sukaranan sa kamaturan sanglit ang Pilipinas mao si Pilipi nga usa ka apostolis sa Ginoo sumala sa pinadayag 21:14. Mga igsoon, huna-huna. Ang panahon, nagkaanam og kaduol. Pilipinas, sidlak in town. Pilipinas, bangon in town. Katawhang Pilipinon, maghiusa kita. Dili kita magwatak-watak sa maong pagtuo. Kay matud ni San Pablo, usara ka pagtuo ang gikinahanglan. Usara ka Ginoo, kanang Ginoo mao si Kristo, mao ang Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari, Dios sa mga Dios. Matud pa sa Efeso 4:5, usara ka Ginoo, usara ka pagtuo, dili kay daghang tinuhuan nga atong lamyon, daghang tinuhuan nga atong atong paminawon kundi si Kristo lamang o si Kristo ibutang sa atong kasing-kasing kay way laing gilansang sa krus, si Kristo ra ang gilansang, way laing nabanhaw gikan sa minatay, si Kristo ra og way laing mipasalig nga ubalik ako sa kalibutan aron sa paghukom sa mga
Hukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Si Kristo ra ang misulti niini, wala ing misulti. Ako ang Alpha ug Omega. Si Kristo ra wala ing misulti niini. Ako ang sinugdan ug katapusan. Si Kristo ra may matud pa ni Kristo, matud pa niya sa Hebreo 4:13. Matud pa niya mingon siya nga, ako ang sinugdan, ako ang karon, ako ang umaabot, nagpasabot nga siya ang kaniadto, karon ug ang mubalik. Wala ing misulti niya na gawas ni Kristo. Nganong ilikay man nato ang pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika, nga ang Santa Iglesia Katolika tinukod man ni Kristo ibabaw sa mga apostoles, pinaagi sa pinadiyag 21:14. Nganong tig-ahon man nga atong kasing-kasing. Nga naibaw man kita. Nga tulo ka tuig pakig-uban sa mga apostoles ngadto kang Kristo ug human niya nagibansay ang mga apostoles ug giingnan ihatag ko ang Yahweh alang kaninyo ang inyong itugot sa yuta itugot usab sa langit ang idili sa yuta idili ko usab sa langit. Mateo 16:19. Nganong magmatig-a pa man in taon ta, nganong dili man ta maghiusa, nganong magkatag-katag man ta. Kuhaon na to ang kalibutanon nga pangandoy. Kuhaon na to ang kalibutanon nga panginahanglan. Pasagdi ang gisulti sa Ginoo, pangitaan ninyo una ang gingharian sa Dios ug makit-an na ninyo kini ang tanan nga inyong gikinahanglan ako kining ihatag. Sumala sa Mateo 6:33. Ug ang gingharian sa Dios mao na kining nasod nga Pilipinas nga iyang gipili busa kinahanglan nga maghiusa kinang tanang katawan sa tibuok kalibutan pinaagi sa gingharian sa Dios kay ang hari ang magahari sa tibuok kalibutan mao si mismo si Kristo. Ug unya kay gingharian sa Dios may atong pangitaon sa unsang paagi nga nahimong gingharian sa Dios ang Pilipinas tungod sa pinadayag 22:3-4 nga ang iyang trono ibutang sa iyang gingharian nga mao ang nasod nga nagmadaugon. Pinadayag 22:3-4. Ang iyang trono ibutang sa kalibutan ug kanang kalibutana mao ang nasod nga nagmadaugon. Ug unsa man ang nasura nagmadaugon? Ang nasod nga nagmadaugon mao kadtong naning kamot nga naningkamot nga muila ni Kristo ug walaing Kristiyano sa tibuok isya Pilipinas lamang. Usa gisulti matud pa diha sa pinadayag 2:26-27. Ang nasod nga magmadaugon himuon kung magmamando sa tanang nasod sa kalibutan. Kadtong mga nasod nga dili mo ilah ni atong nasod nga magmamando akong wagtangon sa hingpit. Sumala sa Isaiah 60:12. Nga nagapasabot nga ang Pilipinas nako kay misyon sa tibuok kalibutan. Magtinabangay ta. Dili mahimo nga pila lang kapugyot ang mulihok sa Pilipinas. Kitang tanan matag-usa ka nato mga igsoon apan sa dili pa kita mulihok maghiusa ta sa usa lang ka pagtuo. Hangyo lang. Biyain na ng mga tinuhuan nga iya sa tao. Biyain na. Biyain na ng mga pundok-pundok nga unsa man nga di manguros, dili magrosaryo. Biyain na. Dili gini usahay muluhod kay nganong murag iyala na sa Katoliko. Unsa ra man. Excuse. Basa-basa rag Biblia. Ang Biblia bugod mao nagtudlo diya sa matkusa kanato. Si Kristo mo'y buhing magtutudlo. Gihatag niya kining maong pagtulunan ngadto sa buhi usab nga mao nga mga apostoles. 1 Timoteo 3:15-16 og kining buhi nga panudlo ni Kristo nga gihatag usab sa buhi nga mga apostoles mao ni ang iyang gisaligan sa pagwali sa tibuok kalibutan. O mingon ang Ginoo ang nagapatalinghog kaninyo mga apostoles nga buhi, nagapatalinghog usab kanako nga ako buhi. Ang nagasalikway kaninyo mga apostoles, nagasalikway usab kanako. Nga nagapasabot nga kung dili kita motuo sa organisasyon sa Ginoo nga gitukod niyang maong simbahang Katoliko, nagapasabot nga watay pag-ila sa Dios. Watay motuo ni Kristo. Sayon ra kay sabton mga igsoon basta di nato patig-ahon ang atong kasing-kasing. Kiman ang panahon karon nagkaduol na ang Pilipinas mao ang tahasan hining maong misyon. Bangon Pilipinas kay musidlak na ang imong kadaugan. Unsaon pagdaog sa Pilipinas kung manghinyugpos ang ubang mga katawhan sakop sud sa Pilipinas kay lahi-lahi ang atong pundok nga atong gituhuan. Mituo kita ni Kristo, yes. Mituo kita sa pagtulad ni Kristo, yes. Ang pangutana sibo ba sa gitudlo sa mga apostoles ang atong pagtuo. Mituo kita ni Kristo nga maluluwas, yes. Mituo kita ni Kristo nga siya makagagahom sa nga tanan, gianak siya sa Dios. Pinaagi kang Birhen Maria, yes. Apan ang pangutana, mituo ka ba ni Birhen Maria?
Mituo, pero dili ampuan. Nganong dili man ta musalig mo ila sa mahal nga birhen nga matud pa sa Ginoo nagaingon, matud pa sa Ginoohan nagaingon. Miingon ang Ginoo sa diha nga nagdupas sa krus ngadto sa iyang tinun-an nga si San Juan Evangelista. Ana, ania ang imong inahan. Nagapasabot nga makinahanglan tahuron ni San Juan. Ang inahan ni Kristo nga mao si Birhen Maria, ingon nga kita mga San Juan tanan tibuok kalibutan, tahuro na to si Birhen Maria nga gitudlo sa Dios nga kinahanglan anak ania ang imong inahan. Nagapasabot nga doon na kita dakong pagtaod sa inahan ni Kristo, ingon nga si Kristo atong igsoon, atong manluluwas. Mingon si Kristo sa iyang inahan, tanawa ang imong anak. Nga nagapasabot nga ang inahan gitagaan niya og kagahom katungod sa pagbantay nato nga mga Pilipinhon tibuok kalibutan katawhan nga nahigugma ni Kristo. Nganong ato mang kay agon ang atong panugkad sa pasabot ni Kristo nga klaro tataw kaayo wa nay laing agianan paingon sa langit, siya ra ang agianan. Hilumo na nato ang atong mga patuo-tuo hain tadapita nga nakapusta sa maong pagtuo, murag pakamatyan na nato kanang pagtuuha. Way lain si Kristo ra. Si Kristo ra jud. Wa nay lain. Unya unsa may atong buhaton nga mituo naman ta ni Kristo, kinahanglan wa na may misa. Unsaon naman sunod buwan wa na misa kay kat naman na pinaagi sa one world religion, Krislam ang tinuan. Unsaon naman na magrosaryo ta kanunay. Kay ang atong mahal nga birhen nagampo, naghalad sa tanang nasod sa kalibutan nga nagasulti sa pag-ingon, Pray Holy Rosary every day. Usara ang iyang tumong magampo ta. Nganuman naibaw ang mahal nga birhen. Sa umaabot nga panahon tikyupan ang kalibutan. Unsay tikyup ang atong pagtuo ngadto ni Kristo, tikyupan ang kalibutan ug tagaan og dakong kangiob. Nagpasabot nga muhunong ang atong relasyon ngadto sa Dios kun dili kita maisugon sa pagkap sa pagtulon-an sa Dios, pinaagi kang Birhen Maria nga mao ang santos nga rosaryo. Tikyupan ang kalibutan. Unsay sulti? Sa kasal sa Kana, naguol ang tagtungod, wala ay nakabantay niini gawas kang Birhen Maria. Nakabantay siya. Buti pasabot nga kalibutan, tikyupan sa kangitngit, nakabantay ang mahal nga Birhen nining puntuha. Sa kaguol sa tagtungod sa kasal sa Kana, midol si Birhen Maria. Unsay problema? Mingon ang tagtungod, wa na lagi bino. Mahal nga inahan, Birhen Maria, wa na bino, nahurot na. Nya, problema man na sa unang panahon kung na bino. Mao pa pagsingabot sa mga tao, nahurot na ang bino. Mao nga tungod sa kabalaka, nahigwaos usab si Birhen Maria, nihatag kini siya og tip. Gitipan niya ang tagtungod. Gingnan nga duulo nako ang akong anak. Akong hanyoon. Unya kun unsa isugo, buhatan ninyo ha? Mingon ang tagtungod, yes, ang buhaton. Gingnan ang anak. Wa pa maabot ang panahon niya. Mingon si Maria ngadto kang Hesus yang anak. Anak, wa na sila bino. Asa tubag sa akong Ginoo. Wa pa moabot ang akong panahon. Dato pa, wa pa maabot ang 30 anyos kay mao may sugod sa iyang misyon 30 anyos. Wa pa moabot ang akong panahon apan ikaw nagsugo kanako inahan ko. Di ko kabalibad. Ginuol niya ang tagtungod. Pagkahuman, mingon ang Ginoo. Doon na ba may tagyaw din eh? Wa na magmakuli ang tagtungod kanibaw na siya. Sila nga tagaan na sila og tip nga akong duol na ako anak unsa isulti buhata dayon. Mingon sila ha. Andam sila tagyaw. Diha na unom ka tagyaw. Pagkahuman, mingon ang Ginoo, punan ninyong tubig. Gipuno, abdik ay sila, puro tubig. Pagkahuman, gipanalanginan sa Ginoo. Human panalangini, mas nindot pa ang maong bino kaysa naunang bino nga ilang gidalit. Mao nang unang milagro nga gihimo sa Ginoo. Busa, kining maong milagro nga unang gihimo sa Ginoo, mao sa milagro nga gihatag sa mahal nga Birhen, tikyupan ang kangitngit. Mungiyob ang kalibutan ngano walay pagpikas sa tinapay kay pagkahunungon kini pinaagi sa atong dako sa atong simbahan nga mao ang atong Santo Papa pagkahunungon kini sumala sa pinadayag 13:5 City. Mao nga igsoon ang mahal nga Birhen naghatag nato og dakong pagpakabana
kinahanglan ang matag usa ka nato adunay santos nga rosaryo kay wa na'y lain pa nga agianan nga makaabot kita sa lahutay sud sa 1260 ka adlaw ang pagpinitreat, ang paghari sa globalist nga iya sa satanismo nga kalihukan sulod sa 1260 ka adlaw. Kung wa tay lik-on nga basihana niini pinaagi sa pagdawat sa pangako sa mahal nga birhen pag-ampo kanunay sa Holy Rosary basin mawad-a na kita og dakong paglaom. Way ampo-ampo, way ampo-ampo, way rosaryo, way misa, way mga nubina, wa tanan, lamyon ka ni Satanas. Dali ra mo doon si Satanas. Niya ng mga tawhana, nga naman, kay wa, kay ampo-ampo, ug gikahadlukan ni Satanas, kanang mainampuon. Aber kuno, way rosaryo, way misa, way nubina, tanan, laktod pagkasulti, wa, ligabot sa bayt, tung itra, kay wa, ligi trabaho, way misa, wa tanan, tung itra, madyong ra, inom-inom, hangtod pila ka tuig ang dagan, di ba moabot ang panahon, ang kasamok ni anang baya, nga naman, wa may panalangin, kay wa may pag-ampo ngadto sa langit. Busa, ang atong mahal nga birin mihatag kinigti, pag-ampo kamo kanunay sa santos nga rosaryo, aron kamo dili mapil sa takyupan ang kangit-ngit, kanghiob ang kalibutan. Busa, sumala sa Isaiah 61:1-3, bangon pag-ong Jerusalem, bangon Pilipinas, kay musidla diha kanimo ang banag-banag sa kabuntagon sa kadaugan. Sa unsa nga musidlak, maghiusa kita. Prasising pa ni, buhato nato ni, kinahanglan nga matuusa ka nato, ang atong pagpaningkamot, pinaagi sa kanunayong pag-ampo, kay muhunong na lagi ang misa lagi. Dagan ako kaayong mga panahon nga gibalik-balik na kugsulti, pamasin nga madunggan ninyo. Ayaw lang tuhoy ang akong pagkatao, tuhoy lang akong gisulti. Ug kuhaon ninyo ang akong pagkatao, wa pod mo'y mahimo, usa may naanak ko, adamo. Unsay naanak ko sa ra, wa ko'y mahimo, wa ko'y dapit nga naanak ko, ang ako sa ra ang kun ko. Apan akong mga pulong gikan sa mga propesiya nga anaa sa Biblia, dili gikan sa mga taho-taho, dili gikan sa mga sulti-sulti, kun dili anaa sa propesiya, Biblia gikan ang akong gisulti. Ngano, wa ko mo ingon nga maayong laki nako. Wa ko ni anak, ka ako dautan, ako makasasa. Ako makasasa, wa ko'y lain nga ipasigarbo si Kristo ra, akong ipasigarbo. Ug mawa man gani ko nining kalibutan na bit-bit na ko ang sala, ug ang Dios lamang ug ako mo'y nasayod nining tanan. Sanglit ako, usa-usab kaluwasunon. Sama usab kaninyo. Hinaot unta, magiusa kitang tanan. Di man 2 Tesalonica 2:1-4 ang pag-abot sa taong yawan-on. Sa dili pa manaog ang Ginoo sa kalibutan, moabot una ang taong yawan-on. Musuroy tibuok kalibutan ug malimbungan ang tanang nasod sa kalibutan. Ug ang tanang katawhan sa kalibutan makig-away batok sa Dios. Ano sa aman makig-away ang katawhan batok sa Dios tibuok kalibutan sa panahon nga implement na ang one world religion nga mao ang Krislam. Sanglit ang Krislam ang muhatag jud og katikisen niini ang dako sa atong simbahan, pinaagi sa pagpasabot nga mao ang tinuod nga adlaw nga igpapahulay, mao ang Sabado dili Domingo. Ang mo-explain niini mao gyud ang dako sa simbahan, pinaagi sa TV bisan unsang dapita sa tibuok kalibutan, ikatikais ang tibuok kalibutan, pinaagi sa usa ka pagpasabot ang tinuod nga balaang adlaw mao ang adlawng Sabado. Kay ang adlawng Sabado balaan og mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw. Busa ang ikapitong adlaw sumala sa atong kalendaryo mao ang adlawng Saturday kun Sabado. Apan kung mopahulay ka sa adlawng Domingo, mao kini ang adlaw sa mapintas nga mananap. Ingon nga ikaw Domingista ka, musimba ka sa adlawng Domingo, nagpasabot nga ikaw misimba sa mapintas nga mananap. Nga mao kitang mga Katoliko. Domingo man ta. Nagapasabot nga ang atong gisimba maong mapintas nga mananap, dili ang Dios gisimba kundi
ang mapintas nga mananap tungod kay ang adlawng Sabado kun ikapitong adlaw mao ang balaan nga adlaw sa Dios ug mipahulay ang Dios ug nakita nato sa atong kalendaryo nga ang ikapitong adlaw mao man ang adlawng Sabado dili man Domingo. Tataw nga ang ilang pasangil kitang mga Dominguista nga Domingo kita ang nagbantay sa mapintas nga mananap. Busa dili Dios ang atong gisimba. Kini maoy ilang gihungit sa ilang panabot panugkad gihungit nila kanato. Di ba, mga igsoon? Explanation aron masabtan. Ang adlawng Sabado Gregorian calendar. Samtang ang Genesis 2:2 sa karaang panahon pa sa unang libro sa Biblia, Genesis, dili kato panahon sa Gregorian calendar. Unsa man to? Panahon sa Egyptian calendar. Aduna bay Lunes ni atong mga panahon na sa Egyptian calendar? Duna bay Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo? Wala. Nganuman, kay dili man Gregorian calendar. Ni atong panahon na moingon ang bulan sa Kib o ang unang bulan nga mao na ingan sa unang bulan sa ikapitong adlaw o sa ikanom kaadlaw o ikanapung adlaw mao na litukon sa una. Ikaduhang bulan sa ika-24 kaadlaw mao na litukon sa unang panahon na. Ikasiyam kabuan sa ikapu kaadlaw ibinana ang sistema, ang pagpanugkad, ang pagpanulti ni atong panahon na. Apan karon sa Gregorian calendar buwan sa Enero pitsa 12 tuig ingon ni ana, buwan sa Agosto pitsa 27 tuig ingon ni ana karon sa Gregorian calendar. Kato pa dunay Lunes, Martes, Miyerkules hantod sa Domingo. Ngano man nga i-refer man nimo ang Gregorian calendar sa Genesis 2:2. Nga ang Genesis 2:2 Egyptian man to. Dili muhaom, wa may Sabado ni atong panahon na. Ang gipasabot niya na ikapitong adlaw. Kung ikaw mo sugod ka karong adlaw, muihap ka ikapito, mupahulay ka. Ang usapon ugma pa magsugod. Pagka ikapito mapahulay. Ang uban po, kuna ikaupat na rong kaadlaw nilang pahulay, nilang buhat. Pagka ikapito, pahulay sila. Wa magka-uniform ang ilang pahulay. Tungod niini, pag-abot ni Moises, giluwas ang mga Israelita gikan sa Ehipto, busa ila kining hibalaan kanang adlaw. Unsa man to, gikwenta nila kanang adlaw mao ang adlawng Sabado. Samtang milatas sila gikan sa Ehipto paingon sa Israel nga sila giulipon sa Ehiptohanon, haring Paraon. Tungod niini, ilang gihimo nila nga matag tinuig nga tanan nga gitawag nato gitawag og pangilin sa pagsaylo, muadto sila sa Epeso aron pagsimba sa tinuig nga pagsimba agi og paghandom. Usa niini miuban si Kristo kuyog sa iyang ginikanan si Santa Maria Birhen ug si San Jose. Ngadto sila sa Epeso. Pagbalik nangita ang mahal nga inahan asar bata nawa naana sa ikalimang misteryo sa kalipay ang pagkawala ug pagkaplag sa Dios ng bata didto sa templo. Nadiha nawa, gipangita, mingon si Jose, mingon si Maria, Jose, ang bata sa ama nun, dinhira man to, hain raman to. Tagbaws nagpagita, suri-suri, gibalik dito sa templo. Pag abot dito sa templo, dito ang Ginoo. Nakiglantugi, taliwa sa mga makinadmanon. Nga nagapasabot, nga, ang Sabado, gibansay, apan hangtod karon si Kristo, wala na mo bansay niya na, kay iya gani nga gisaway ang mga tinuan sa mga Judaismo, ang mga saserdote, ang mga panudlo, gisaway, nasuko ang saserdote. Sungod sa kasuko sa mga kadagkuan, sa mga pari, sa nagbantay sa adlaw Judaismo tinuan, gipapatay si Kristo. Nga naman, kay kompetensya ang iyang gisulti, samtang ang gisulti sa mga Hudiyo, mga Parisiyo, lahi kay sa gisulti ni Kristo. Busa gipatay si Kristo ug dayon miingon si Kristo sa ilang asoy nga miingon kuno si Kristo nga kining templo gubon ko kining templo o pabarugon ko kini sulod sa usa ka adlaw, pabarugon human sa tulo ka adlaw, pabarugon ko kini. Busa gituwa nila nga ng templo nga ginama sa ilang katigulangan nga 50 ka tuig gubon lang niya sa tulo ka adlaw ug pabarugon pag-usab. Busa didto nakakuha sila og usa ka mga dakong sugilanon nga bakak nga analogy nga dili maoy buot ipasabot ni ana ngingon ni Kristo ang templo nga iyang gubon mao iyang lawas. O human sa tulok adlaw pabarugon ko kini pag-usab. Busa namatay si Kristo Bernes pagka Sabado
Ikadulong adlaw, pagka-Domingo, ikatulong adlaw, busa, mikayab siya sa langit. Agi o pagmatuod nga, pabarugon ko pag-usap human sa tuo ka adlaw. Nabanaw siya. Ug sa iyang kabanhawan, kitang tanan, dako kaayo ta. Ug pagtuo. Kay kung wala pabanhawa si Kristo, kawang ang atong pagtuo. Kawang ang atong pagkampo. Apan ang tinuod, si Kristo nabanhaw o kitang tanan na luwas gikan sa iyang kabanhawan. Sumala sa 1 Korinto 15:12. Karon, kinsa man ang mupamatuod niini nga naay namatay nga nabanhaw. Ug unya diha sa iyang kabanhawan, kita uban sa iyang kabanhawan. Kinsa may lain ini ang karibal ni Kristo nga namatay gilansang nabanhaw, mubalik dinhi. Wa lain si Kristo ra. Busa, ang ubang mga pundok-pundok karon mituo lang ni Kristo, kutob lang sa pagtuo, apan patay ang maong buhat. Santiago 2:14-26, pakita ako sa inyong pagtuo uban sa buhat. Kaya pakiton ko kamo sa akong pagtuo uban sa buhat. Maingon nga patay ka ng pagtuo ha. Kung walay buhat, ingon nga kanang lawas patay. Kung mubulag ang espiritu, mausap ang pagtuo. Kung walay maayong buhat, patay usap ka ng pagtuo ha. O niya mituo man ta ni Kristo, niya mituo man si Kristo, ngadto sa iyang inahan. Mituo man si San Juan, ngadto sa inahan ni Kristo. Ngano dili man ta mo to ni Birhen Maria, pinaagi sa iyang panawagan nga makampo ta kanunay sa Santos nga Rosaryo. Hay naman dapit ang atong konsensya. Hay naman dapit ang atong tanlag. Di ba gid tama kuan ana? Di ba guol sa atong kasing-kasing? Di ba tama konsensya? Ang atong mahal nga Birhen kanunay nanawagan sa daghang mga nasod sa kalibutan sa usa lang kapangamuyo diri kanato nga magampo ta rosaryo kada adlaw. Niya na ang dagkong kalamidad gumabot sa kalibutan. Nagsugod na. Nakadungog naman tingaling mo. Plus floods. Nakadungog naman tingaling mo nga dunay daghang buhawi. Nakadungog naman tingaling mo nga dunay daghang tao nga nangamatay na igo sa kilat. Nakadungog naman tingaling mo linog sa tanang lugar sa kalibutan. Nakadungog naman tingaling mo nga dunay gubat nagsugod na og start. Daghan pa. Nakadungog naman tingaling mo nga nag-uwa nag-ice nga murag bula sa kanang baseball karak nakadungog naman tingali mo nga daghang mga isda nga nangamatay, mga dagkong isda gikan sa laod nangamatay. Nakadungog naman tingali mo nga dunay daghang mga mananat nga nangamatay sa yuta o diin gikan mga langgam, nga dagkong mga langgam diin gikan linibok ka mga langgam nangamatay miyagba sa yuta. Nakadungog naman tingali mo ana dili pa kay kana starting pa na dagko pa ang mahitabo nga mabot sa kalibutan. Ang ipangayo lang ni Kristo, ako ra, waday lain, ako ra. Nga man, nga daghan pantagtuhuan nga murag mutapad ni Kristo ug abilidad. Wala may lain. Kitagna na nadaan Isaiah 7:14, ani karon usa ka ulay magasamkon og usa ka anak nga lalaki, ug kining lalaki nga isamkon ni Birhen Maria, tawgon kining Emmanuel nga nagapasabot Dios niya uban kanato. Sa tupas si Kristo miabot Dios na siya nga miuban kanato. Juan 1:14 sa sinugdan maunang pulong. Ug ang pulong kauban sa Dios. Dios ang pulong nahimong tao. Mauna si Kristo, miuban kanato. Dios ang pulong nahimong tao. Kinsa man na mauna si Kristo. Pastila naman pud nato oy. Padaog man ta sa malipat-lipaton nga mga panudlo ni Satanas. Roma 10:2 ningon si San Pablo, husto ang imong pagpaningkamot, husto ang imong pagtudlo sa mga tao. Naningkamot kapag ayaw nga makasabot ang tao. Apan suri igsuon, suri higala. Ang imong gisulti dili na pagtulunan ni Kristo kun dili iya lamang sa tao na tinumo-tumo nga mga pagtulunan ug nadawat nimo imong ipakadak-an. Dili na gikan ni Kristo. Roma 10:2. Mao nga tun-an nato pag si Kristo. Kasi Kristo mao ang gahom ug ang kaalam. 1 Korinto 1:24. Wala laing kaalam pa gawas ni Kristo kasi Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Nganong gitawag man siya gahom? Tungod kay siya nagama sa tibuok universo. Mabasa Hebreo 1:8. Siya mo nagama sa tibuok universo. Pinaagi sa imong mga kamot, Ginoo, ikaw mo nagmugna sa tibuok universe. Busa nga mahal miingon ngadto sa iyang anak, ang imong trono o Dios magalungtad hangtod sa kanturan. Hebreo 1:8. Siya ro naman sad, di masabtan. Niya ang pagtulunan ni Satanas. Kato sa Ginoo to. Ari na putan ni Satanas. Niya ang pagtulunan ni Satanas. Ang pagtulunan ni Satanas mao kining mosunod. Gusto ni Satanas nga siya mohari sa tibuok kalibutan.
sa langit una, sa wa pa sa kalibutan. Gusto ni Satanas nga siya muhari sa tanang anghel sa tibuok kalibutan. Nag-away sila sa kalangitan. Busa misukol si Anghel San Miguel, Archangel San Miguel Arcangel, misukol og tungod ini napildi si Satanas uban sa iyang kaubanang mga demonyo. Busa mianhi sila sa kalibutan. Asa mabasa pinadayag 12 basahan diha hangtod sa katapusan. Nakikaway siya doon sa langit. Apan sa kasuko sa langit, gitsa, wa na dautan dito sa langit. Gitsa sa kalibutan. Apan alaot ang kalibutan. Nga naman, kay si Satanas, niya sa kalibutan. Karon kay alaot man ta. Unsaon man, unsay buhaton. Kay ang Dios na higugma sa kalibutan, hinungdan gipada ang iyang anak. Kinsa si Kristo nga manluluwas. Asa mabasa, Juan 3:16. Tungod kay nahigugma pag-ayo ang Dios sa kalibutan, hinungdan gigipada ang iyang bugtong anak aron ang muto ug mosalig kaniya makabaton og kinabuhi. Busa kun way Kristo moabot sa kalibutan, wa pa magpakamatay si Kristo sa kalibutan, wa tay kaluwasan. Ngano mutuong tan mga pundok-pundok? Gigamit si Kristo, tinuod na gigamit si Kristo tanang tinuhuan tibuok kalibutan, gigamit si Kristo. Apan ang iyang panudlo pag-implement iya lamang sa tao. Ngano man tungod sa tawhanon nga panginahanglan, kwarta. Sa panahon nga daghang kag tao, dagko kag abot, dagko kag magabo nga kwarta, gigamit si Kristo. Tanang relihiyon tibuok kalibutan, way mailiw. Sa kasuko sa Ginoo nga gigamit ang iyang pagkaginoo, sa kasuko sa Ginoo gitagaan yag otoridad si Satanas, gitagaan yag otoridad ang mapintas nga manap. Sige, nangandak si Satanas pagpasipala ngadto sa tanang tao tibuok kalibutan, lakip ang prinsipe sa langit kinsa ang Dios, lakip ang mga balaan nga binuhat nga ginama sa Dios, lakip ang mga balay alampuanan o giyatak-yatakan kana ni Satanas. Gipahunong ang simba, gipahunong ang insenso, gipahunong ang pikas-pikas sa tinapay sud sa 42 ka buwan. Juwin ta diha kuno galing mao ni lihok ni Satanas. Kinsa man na makita ba sa Satanas di man nga espiritu man na musud sa lawas sa tao ug kanyang gisudlan mao kining mga Freemason nga nagahari karon sa atong simbahang Katoliko. Usa ni mao si Bishop Bugnini nga mo'y nagpanday sa Vatican II Council ug ang unom ka mga protestante nga dili mo tuo sa simbahang Katoliko mao yang gitugyanan sa pagama sa bag-ong misa ug mao kana gitawag og modern mass, gitawag kana og Novus Ordo Mesi nga mao ang binag-ong misa ug didto na nga usab ang sitwasyon ug didtong dapita nakasud ang aso ni Satanas, nakasud ang wa nay pagtuo ang simbahan. Pinaagi sa pag-ingon sa Ginoo sa mahal nga Birhen, the smoke of Satan enter the church. Rome will lose the faith. Nawad-an sa pagtuo. Ug sa ikatulo miingon ang mahal nga Birhen, Rome will become a seat of Antichrist. Nganong seat of Antichrist man ang Roma tungod kay atong Santo Papa mo'y mudeklarar sa one world religion sa usa lamang katinuan sa tibuok kalibutan. Unsang tinuhan ni Kristo? Dili unsa bayngan Krislam ang relihiyon tibuok kalibutan. Naabay Krislam sa Biblia. Kapoy na. Sakit na sa atong dughan. Balik-balik ang atong gisulti pero sige lang. Kay basin di ay ug makagdan kay matud pa bisan tinulo sa uwan sa hinahinay makagdan ang batong bantilis nga lig-on kaayo sa tinulo lang sa uwan. Namasin naman ko sa sa kasing-kasing sa ato ubang natong mga igsuon pasin sa balik-balik na sulti madutlan kana sa mensahe sa Dios tungod kay ang pulong sa Dios sama man sa espadang duwes wa nga mulagbas sa kasing-kasing sa tao sumala sa Hebreo 4:12. Pusa mga igsoon, maghiusa kitang tanan. Bangon Pilipinas, sidlak Pilipinas, maghiusa kita. Sumala sa Isaiah 61:1-3, takyupan ang tibuok kalibutan sa kangitngit. Takyupan ang tanang tao sa tibuok kalibutan. Apan ikaw, nasod ko, musidlak ka. Ikaw nasod ko, ikaw mulamdag ug ang imong kahayag makita sa tibuok kalibutan. Isaiah 11:12 unsay sulti, ibagayway ninyo ang bandila sa kalangitan
aron makita kini sa tanang nasod sa tibuok kalibutan ang inyong kadaugan. Nagapasabot, wa patamo daog apan kinahanglan maghiusa kita aron magmadaogon kita aron iwagayway nato ang atong bandila alang sa kadaugan nato sa tibuok kalibutan. Mao nga gikinahanglan nga matag usa ka nato maghiusa kay ang atong bandila mao ang flag nato. Basig way nakasabot og bandila, ang flag nato mao ang rayna sa tanang nasod sa tibuok kalibutan. Kay ang atong mahal nga inahan mo'y rayna sa Pilipinas. Rayna sa Pilipinas ang atong mahal nga inahan. Busa kita usab nga Pilipinas, Pilipino, Pilipi, tibuok kalibutan. Kita mo'y rayna sa tanang nasod sa tibuok kalibutan. Nganong gitawag man kitag rayna sa tanang nasod sa kalibutan? Tungod kay kita mo'y financier sa tanang nasod sa tibuok kalibutan. Tungod kay ang yaman sa our Lord, atong Almighty Father, niya sa Pilipinas, nga niya sa yutang tabunon, nga atong gitumban-tumban, ug naa sa ilawom sa yutang tabunon, gitago kini sa daghang mga katuigan, kay dili buot ang Dios na kining maong yaman maadto kini, maagaw kini sa ubang kanasuran. Kay kining maong mga wealth, kining maong mga yaman, tanang mga bulawan, mga diamond, mga perlas, mga platinum ug uban pa, mao ni himuon nga syudad sa Dios. Ang masabtan, mao ni himuong syudad sa Dios. O kining maong syudad sa Dios, mao kini ang puloy-ana ni sa Dios uban sa iyang mga pinili nga mao kita ug sa tanang katawhan nga nahigugma sa pagtulon-an ni Kristo. Matud pa sa pinadiyag 21, 24, 26 ang tanan nga mga kagahom, tanan nga mga gamhanan nga mga hari sa tibuok kalibutan, dadon nila ang ilang kabantog, ang ilang mga bahandi sa tibuok kalibutan, dadon ining nasura. Nganuman kay kining nasura safety nga ilang pag-anhian. Buot nila nga anhin sila mamuyo dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Nganuman tungod kay kauban nila ang Ginoo nga atong magbubuhat. Si Kristo mingon, ayaw mo kadlok. Ayaw mo kalisang. Kisabay makig-away ninyo kung ako dapit ka ninyo. Kisabay makigbatok ka ninyo kung ako duyog ka ninyo. Mao nga pagmata akong kaubang mga Pilipino nga niya karon. Nga nadungog ninyo ang akong gamayng mensahe sa tibuok Pilipinas, dili lang Pilipinas, ngadto usab sa ubang mga nasod sa kalibutan. Hinuktuki kini sa makadagan. Way lain nga makaluwas kanato si Kristo lamang, ug way lain nga gitagaan niya og katungod misyon sa pagsangyaw sa tibuok kalibutan. Kita lamang Pilipino, kita lamang Pilipinas, nganuman the only Christian of the whole Asia. Sumala sa pinadayag 10:11, iwali mo pag-usab sa tibuok kalibutan ang maayong balita nga mensahe sa Ginoo aron kini mutuhop kini sa kasing-kasing sa tanang tao sa tibuok kalibutan, ug ni ana kitang tanan makapuyo sa bag-ong Jerusalem sud sa usa ka libo ka tuig. Igsuon ko nga gipakamatyan sa atong Ginoo. Matag usa ka nato duna kitay dugo nga gipaagas ni Kristo nga gipahid sa atong dughan. Gano sa aman kana mahitabo nga ang iyang dugo gipahid sa atong dughan sa paagi sa Santos nga Misa. Mingon si Kristo, pikas-pikas sa tinapay ug mingon dawatan ninyo kini nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas. Busa gikaon nato ang ustiya human kon sa grahe sa pari ug ang lawas ni Kristo misud sa atong kasing-kasing. Karon kun way misa napabay lawas ni Kristo nga makaon nato musud sa atong kasing-kasing, wala na. Busa mihatag og tip, mihatag og babala ang atong mahal nga inahan nga magampo ta kanunay. Ngano kay moabot ang panahon nga takyopan sa kangit-ngit ang kalibutan. Dili lang way misa kundi apil ang mga dagkong trahedya nga mahitabo sa naong sayuta. Muna atong pangandaman. Tungod niini mga igsoon, bangon ta. Kitara gitagag misyon. Mura ba og kitara mao sundalo ni Kristo niya ang panahon na. Og mingon ta, Japan di ay di man na Kristiyanos. Og mingon ta Indonesia di ay di man na Kristiyanos. Di man na Muslim na sila.
Mingon tag China di ay, oh, atheist man sila, komunist man sila. Na may mga Kristiyano so pila kapugyot. Russia di ay, oh, mo man gihapon, komunist man sila. Na may mga Kristiyano pero pinugyot ra. Ang ubang mga nasod Afrika na usapot na may mga Kristiyano ginagmay lang. Amerika na ay Kristiyano ginagmay lang. Dili totally sama sa Pilipinas nga 86% ang mga Katoliko. Ug ubang mga nasod, wa, di sila manghilabot. Asa may uban? Ar sa Roma mismo, sa Vatican, dili sila. Ngano man, kay kanang Vatican gamay ra kana nga syudad, gamay ra kana nga sakop sa Roma. Mo nay ang Roma syudad, sakop na sa Italy. Ang Roma mo'y syudad. Ug sud sa syudad mao na ang Vatican. Unya, gawas ni ana, di naman na sila Katolik. Ang kana lang Vatican na pilar na muyo ni ana. Pilar kabuk, mga pari, mga madrid, pilar na kabuk sila. Nya, pure naman sila. Unya, wa patakibaw sa ilang kasing-kasing. Ug sila, mao naman pod, maoy mimandar sa tibuok kalibutan nga ilusad ang bagong relihiyon. Sila man ang nagmandar. Busa way dapit nga mamahimo nga kauban kana sa pag-ampo. Asa ubang nasod sa kalibutan, wa day lain, Pilipinas ra. Adunay dakong katungod. Usa atong awhag mga igsuong mga Pilipino, magiusa kita. Unsa man, magiusa kita sa pagpangandam sa dakong gubat sa adlaw sa Ginoo. Unsa man na mao ang pagpakig-away nato sa mga globalist. Andam mo na to ni. Dili ta makaandam kung ugaling magtilag sa tagsa kita. Dili ta makaandam kung ugaling magbuwag kita sa kanya-kanya kitag pagtuo. Kinahanglan unity ang atong pagtuo, aron puwersa ang atong pagtuo. Panalitan ron naa na sila mga globalist. Muhari na. Unya, maghinawiray kita. Inigsugod na itong ampo, manguros ta. Di manguros ang uban, kaya dili Katoliko. Saan naman na? Paghawid na itong rasiluan, ang uban dili mo hawid, kaya dili Katoliko. Saan naman na? Huwag magkaiusa. Busa, mungisi si Sanas, ari ko rin kauban niyang gawiran, kaya di Katoliko, ari ko musod. Yung adi usawa, manguros, ari ko sod. Kinahanglan maghiusa kita. Ngano, ang kahiusahan na to, mao, ang dako nga paagi, nga buntugo na to ang mga globalist. Kung maghinawiray kitang tanang Pilipino, maghinawiray kita. Paghawid na to na, moingon ta, sige, mag-ampo na kita, magsugod ta. Una, sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Nya, dili manguros ang uban, kay dili Katoliko, unsaon man na. Hawid ta groceryuan, kay mao man ni atong hinigiban, ar malayat sa atong kaugalingon, dili mo hawid, ngano man, kay dili Katoliko. Sud si Satanas. Mao na nga, unang-una mao, maghiusa tag tanang tibok Pilipinas. Sa usara ka pagtuo. Kini mo dakong agianan nga makabot na to ang tumong nga mohari kita sa tanang nasod sa kalibutan usa ka libo ka tuig. Kay kining nasura mao kini ang gitawag og bag-ong Jerusalem sumala sa Isaiah 60. Bagong Jerusalem. O kanang bagong Jerusalem mao ni ang punuyanan sa katawhan nga mga balaan o kanang bagong Jerusalem ang trono sa Dios dadon niya sa kalibutan ug adtoy ibutang niya didto sa nasod nga nagmadaugon nga maoy ang pangasawon sumala sa pinadayag 21 9 ang nasod nga nagmadaugon kanang nasod nga magmadaugon mao ang bagong Jerusalem ug mao ang iyang pangasawon diin ang Pilipinas mao kana ang bagong Jerusalem mabasa pinadayag 21:14. Na usahay mingon mura mag nasulti na niya tinuod na aho lang gibalik agi og pahinumdom mingon nga mura mag nagbalik-balik ang uban niyang gisulti tinuod na ngano man kay gusto ko nga madungog usab kay ori og di madungog tong uban karon nadungog ang Ginoo bitaw sa panahon nga mitunga sa bukid gibalik-balik niyang pagampo amahan kun mahimo isaylo kining kupa nga akong pagantuson apan dili akong kagububuton matuman imo ang matuman. Down siya paingon sa ubos, natuog ang iyang tinun-an. Mibalik na usab siya sa maulang gihapong pagampo. Balik siya sa ubos, natuog gihapon ang tinun-an. Balik siya sa itaas, maulang gihapong pagampo. Maupod ang santos nga rosaryo. Balik-balik. Ama namo na sa mga langit, maghimaya ka Maria, Santa Maria, human maghimaya. Balik-balik, balik-balik. Ngano man? Kaya aron pagpuga, aron pamudot sa atong kasing-kasing ang mga kinago nga misteryo diha sa panudlo sa atong langitnon nga inahan. Mao ni ang tumong. Muna nga balik-balikon. Ano man, kay aron madungog kini sa inyong dughan, musud sa inyong espiritu, ug magapuyo ang pulong sa Dios diha sa inyong kasing-kasing. Doon ay usa ka tawo nga usa ka sulti sa Ginoo. Nga usa ka babay, sige tuktok, sige hangyo, usa ka agalon. Mao ni sige hangyo.
sige kanyo gipulan ang maong agalon. Mao nga mingon ang agalon, sige, dili tungod kay misunong ko nimo, gipulan ko, linggugan ko, busa akong buhaton tabangan ko ikaw. Dili nga na ang ginuupod nga gilay alingugan. Usa na ka-example. Nga nagapasabot nga kinahanglan balik-balikod. Nga naman diha sa pagbalik-balik basin sa una, ikaduha, ikatulo, wa na matagamtam ang pagduot sa iyang kasing-kasing og sa ikaupat didto nahibaw-an niya nga tinuod jud ay kay gibalik-balik. Mga igsoon, atong bantayan nato ang mga tukso sa panahon. Ang mga dili angay mahitabo na nining panahon na. Ang wa nato damha nga moabot. Pananglit ang sila sa Dios wa nato damha apan moabot gyud na. Musugot kag sa dili moabot gyud na. Pananglit ang dagkong kalamidad nga mahitabo sa kalibutan wa nimo damha moabot gyud na. Nganuman kay si Satanas mao'y muhari niya ng mga panahona. Ug kay si Satanas mao'y muhari na ng panahona nawa na ni ana ang santos nga misa sud sa 42 ka buwan. Okay, nawa na ang Dios sa pagtabang sa kalibutan hinungdan daghang panghitabo sa kalibutan nga mahitabo ug mahitabo kayo. Apan salamat sa usa ka nasod nga iyang pinili nga nagmadaugon kini mo'y naningkamot usa na tani ini kauban kitang tanan pros Pilipino maningkamot kita aron mapusla nato ang paghigugma sa Dios sa iyang pinili nga mao ang Pilipinas sumala sa pinadiyag 17-14 mo nga kay mapahimuslan man nato matag usa ka nato ana ang pagpaubos maningkamot kita magiusa kita aron makabot na to ang grasya sa langit nga mao ang usa ka dakong blessing nga mao ang Pilipinas, mao ang syudad sa Dios. Okay, syudad sa Dios mao ang bagong Jerusalem. Okay, bagong Jerusalem natural nga ang Pilipinas mao'y muhari sa tibuok kalibutan. Ngano because the Philippines is the richest country of the whole world. Mao kini ang pinanser sa tanang nasod sa kalibutan. Ug kay pinanser sa tibuok kalibutan nang lihok na ang mga globalist. Ilugon nila ang yaman sa Pilipinas pinaagi sa ilang laom nga mga panugkad, laom nga mga strategy. Dili nila makuha ang mga yaman nga nakatago sa ilawom sa yuta. Busa mupili silang tao kinsa tao nga Pilipino himo nilang Santo Papa kinsa mao si Cardinal Tagle. Ngano kay kung si Pope Francis mangayo og bulawan nato dinhi sa Pilipinas magmakulit ta, lisod ta. Ngano man kay musantop sa atong salabutan sa panahon ni Pope Pius XII nangayo og bulawan dinhi sa Pilipinas pinaagi Italiano tagyano gitagaan og 640,000 metric tons apan pag-abot ni Pope John II dili na iuli. Salamat sa duha ka matawag nato og duha ka tawo nga kining mga tao nga mga espiritual nga mga tao nga taas kaayo kaalam kinsa mao si Dr. Jose Rizal ug si Marcos miabot kini sa tag-as nga lugar nga hukmanan gikaso napildi sila bisan pa si Pope John II mo nagpugong niini ug gida ang 640,000 metric tons dinhi sa Pilipinas 30% gibahin nila ni Rizal ug ni Marcos apan wa mo dawat si Rizal gihatag ni Marcos ang tanan ug mao kini ang humanitarian nga puno nga kini gamiton kini sa Pilipinas alang sa kaswagan sa mga Pilipino o dili kay kana ra ug kana mao gikahadlukan sa Pilipinas nga dili buot nga sa unang panahon mausab ang mabalik karon busa nangita sila strategiya unsay ilang strategiya magkuha sila Santo Papa sa Pilipinas usa niini kuhaon nila mao si Cardinal Tagle nga mao himong Santo Papa once nga si Cardinal Tagle mahimong Santo Papa siya na ang hangyo sa Pilipinas nga mangayo back up ang Europa nga mao ang Vatican aron gamiton kini sa simbahan unya kita maluoy man ta kay Pilipino gud na Santo Papa gud na busa mingon ta nga praise the Lord busa dili kini kay strategy kini ni Satanas gigamit niya ang usa sa labing dako nga pari sa atong Pilipinas nga mao si Tagle ug kini naa sa ilang hunahuna gamiton kini pagka Santo Papa aron mo'y kuhaan ug back up ang Pilipinas sa ilang kwartang gigigama nga dollar nga adunay nakasuwat
Novus Ordo Seclorum. Nga naman, kung may wakap ang ilang kwarta, magunsa man ilang New World Order. Magunsa ilang one world government, one world religion, one world currency. Kung way back up, magunsa man ilang kwarta gigama, mura na nagkingkoy, mura na nagkwarta, nga way espiritu, mura playing money, dili man na mahimo, di magamit kun way back up. Busa ang Pilipinas mao ilang gamiton. Busa anhi ang dakong sangka sa pagpakigubat sa mga Illuminati, batok natong Pilipino. Nga naman, kay gusto nila kontrolahon ang Pilipinas, sanglit ang Pilipinas, mao ang puno sa mga yaman sa tibuok kalibutan. Mo ni wa masabti sa kalibutan karon. Busa niya mga barko daghan, igugubat, mga eroplano igugubat. Nga naman, mo ni back up sa Pilipinas kung ugaling gikinahanglan sa panahon. Muni bakapwa lang masayod. Apan doon na ipipila ni ka mga nasod nga Illuminati nga magusto nila nga sila ay muhari sa Pilipinas. Na mga tago mga tumong na daghan nagkalalaing nasod sa kalibutan niya sa Pilipinas. Nga naman naiuban nga kauban sa Illuminati na sa uban nga back up sa Pilipinas nga dili mo sugot nga binuangan ang Pilipinas. Nga naman tungod kay napo kadagkong nasod sa tibuok kalibutan nakapirma na nga dili mahimo nga hilabtan ang Pilipinas. Once nga hilabtan ang Pilipinas, gubot ang tibuok kalibutan. Busa dili sila makapangilabot tungod sa gitawag og touch me not. Suwat ni sa suwat ni Dr. Jose Rizal. Ayaw ko hikapa. Mo ni ang ilang pinirmahay. Kini uguban pa hinabing daghana pa nga wa nato masabti sa duwa ni Satanas. Apan karon hinay-hinay kini milutaw sa kamatuoran. Kay ang tinuod ang Pilipinas mao ang nasod nga oper. O kining oper ato ning mabasa sa Genesis 10:45, 25-30. O kining oper mao ang nasod nga Pilipinas, puno sa bulawan, land of gold. Dagko kaayo ang mga panghitabo sa kasaysayan sa tibuok kalibutan nga gilimod kini sa mga dayuhan. Una maong Spain, ikaduha Amerika, Japan. Gilimod ang tinuod nga sekreto sa Pilipinas. Nga naman, kay once may bawaan sa Pilipinas nga ang Pilipinas di ay buhong sa yaman, di ta musugot nga binuangan ta. Apan gitago ang tinuod nga istorya gawas ni Dr. Jose Rizal nga nahaybaw siya sa punto mga timing sa Spain hinungdan nga siya naghimo og usa ka pundok ug nasabtan kini sa mga katsila hinungdan nga kunuhay gipatay si Dr. Jose Rizal. Apan ang tinuod layo ra sa tinuod ngano dili mahimong spiritual wonder boy si Rizal kung ugaling ingon anak kasayon ang iyang utok. Genius Dr. Jose Rizal. Busa siya mao nagpahiluna nining dokumento alang sa nasod ng Pilipino tungod nining yaman. Kauban ni Marcos. Igsoon daghan kitag punto nga angay natong paghisgutan. Magkita ra gyapon ta kun unsay atong maabot. Busa ug unsay mga tema nga angay natong hisgutan sama ato nang napasabot ang bahin sa one world religion, one world government, one world currency. Napasabot na usab nato ang Pilipinas ug unsa ning Pilipinas. May tungod sa spiritual, may tungod sa pagtuo, ato na usab kining napasabot. Busa timan-an nato, wala tay lain, usara ang tumong sa Ginoo. Maghiusa ta. Unity, ingon nga ngamahan anak ug Espiritu Santo, unity. Ingon nga mingon si Kristo, Juan 10:30, ako ug akong amahan usara. Ingon nga ang sagrada pamilya si San Jose, Virgen Maria ug si Jesucristo, unity. Mo'y tinguha sa Ginoo nga kitang tanan Pilipino mag-unity ug sa tibuok kalibutan sa kahiusahan diha lamang ni Kristo ug wa nay lain pang pangitao nato. Mga igsoon, daghan kayong salamat. Bangon Pilipinas kay misidlak na ang kadatugan mo. Hintay ka lang, kaibigan. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong natutunan
ay